pinaka-importante gyud ang faith sa atong kinabuhi, kay dili jud mulihok ang Ginoo wala kay faith sa iya ha. Ingana na siya, dili mo tubag ang Ginoo sa pag-ampo nato kung wala tay faith kay God. Tanang sitwasyon nga imong naagian karon, kailangan lang gyud nagpagsalig, kailangan magbaton jud kag pagsalig sa Ginoo. Put your trust in the Lord and God will help you. Yes, luwason ka sa Ginoo ana nga sitwasyon. Gituyo na ni God kay para mahunahunaan nimo kung asa ka mo duol, kung kinsay duulan nimo ana. Wala na kay laing duulan kundi si God lang. Si God lang ang mo provide anang tanang kailangan nimo. Si God lang ang mo ayos sa imuhang balatian. Si God lang ang mo solve sa tanang mga problems sa imong family. Tanan si God ra tanan. So dili ta mag-worry no, kay naa man tay Ginoo. Ihatag nato na kay God kay para dili ta ma-depress, dili gusto ang Ginoo nga ato ang suluhon ang problema, kay naa man siya trabaho man na sa Ginoo nga mo solve sa problema sa iyang mga anak. Sa pamamagitan sa imuhang pagtuo mulihok ang Ginoo. Ingana na siya, kay kung magsigira ka og yaw-yaw dira, magsigira ka og yes, mag-ampo ka pero murag nagduha-duha gani ka nga tubagon ba ni sa Ginoo or dili, di gyud na niya tubagon kay tungod nakita niya si mo kasing-kasing nga wala kay pagsalig sa iya ha, wala kay pagtuo sa iya ha, nga kaya niya na buhaton para sa imuha.